Ang alagad sa Dios nga si David nga kasinati og grabe kasubo ug kabalaka. Wala ta kabalo kung unsa kini kadugay. Basin midangat kini bulan or tuig or semana. Apan sa katapusan iyang nasinati ug iyang gipadayag ang iyang nakatunan ug miingon siya. Itugyan mo kang Hiyuba ang imong mapalasanon ug siya magasapnay kanimo. Dili ka gyud niya pasagdan nga mabalhin ang matarong. Salmo 55 versikulo 22. Gipasabot ni David nga nakaagi ako sa kalisod ug kahimtang nga grabe nga kabalaka ug kahadlok nga murag matapos na ang ako nga kinabuhi. Nabuhi ako nga puno sa kahadlok ug kakapoy. Apan karon nakagawas na ako ug nakasurvive na sa tanan. Aniya akong nasabtan ug buhaton ko sa sunod nga mga higayon. Kini makatabang usab kaninyo aron dili kamo masakitan ug maayo ug magkalisod. Ituguyan ninyo ang inyong kabalaka ngadto sa Ginoo. Ipasa ang bugat nga mga problema. Ayaw dada ang mga butang nga dili ninyo angay pasanon. Isalig ngadto sa Dios. Saligi siya sa tunga sa kalisdanan. Saligi siya bisan kung wala pa kamo makakita og solusyon. Saligi siya bisan dili ninyo masabtan ang tanan ug siya magapalig-on kaninyo ug hangtod kamo makalusot sa tanan nga inyong nagian ug kalisdanan.